Hello mga bahay, kumusta? Napadpad mi karon diri sa kabukiran sa Balamban. Balanban, isa nga barangay? Tagay. Barangay Tagay. Lamisa. Barangay Lamisa. Tamang-tama, Barangay Lamisa. Ang among gi-prepare karon is Budol Fight. Ay, buka ang ginamus kamay ko. Kumusta ang mangga? Namatutuglan na di asa. Ni ami mga balon nga kamuti diri, saging pikas, duay fried chicken, pork chop, naay pasayan, naay giniling, Ginamos. naay ginamos, nga pino kayo. May mangga, kuha na. Pero kanon sa doyan nga duga eh. Hello, nagbili kay inununan wala na. Naa, naangin gini sa kuan kani bitaw. Asa to nang butang ko? Dara. Naangin gini tabi gini. Sudli sa ni silpi. Tabi gani nga bitaw. Ano ba ana? Mo ni na among nagpitik Meme, batrog. Apil ko bi. Ano mo? Ako na sa bawad. Ganito lang ko. O pwede na mo di mo kuha sudan kay doon na ni sa bawad. Dara sudli no. Nay inununan mga bay no. Dunay hotdog nga ambot. Usay color ani. Duay ginamos. Hugaw lagi. Ginamos mga bay. Kuan din. Kini siya plain na ni siya katong sa with chili. Ana to kuan demonyo nga ang ginamos. Limonyo nga sili. Nagan kat ano ron. Nadi demonyo dira. Dara ay. Kuha. Aman. Kanang kuha. Ay kana. Sini din na. Aso ginatong kana na. Lubot. Iya. Unsa pa okay na? Okay na. Pwede na ta magsugod. Suri din bay. Ako yung picture. Ako mga gigigil. Si Kuan lang, si Maris lang. Damares. Indutag na ata tanan. Kaya iyahan yung teritoryo. Murag pagkaon mo yung picturean. May pulos na ito. Ikaw sa una, o ka na ba? One, two. Sila di ay. Magsugod na atong budol fight, mga anak. Woo! Mga anak, dali na mo. Ready na ato budol fight. Ala, mangaw na ta mga boys. Mga una oy. Mangaw na ta. Yala mo, kaya dito mga aon. Edna, Pe, Lorna. Tasya, Basya, Lucio. Mo nang wa ka sila kay man sulok kaon ungkat ko dai. Mangaon ta. Dali, lahi magamanganhi ni ron nanawag ta ning kalibunan. Mo ka lang kuan. Gina kuya. Nabrasan na nimo. Ang lubot pikit. Kuan pa yung lubot. Tan! Pili na ba? Kaon ta! Kuya Tan! Pare, unsa man ni si pare? Oy, naara mo day gumay labay bato ani oy. Ande dia daplin wa kini tuba. Nay asin di katiya. Kung wa ni hangad. Wa gyud giting agtang. Dia ing kuano sa kamot oh. Isyalan ba? Kamot. Ma'am. Unsa, wala na may tapang na kudaan. Sige, pagtrabaho lang diya. Unsa man ka? Di magreklamo man ka. Asakto na na lang ga. Mga bayan, natakaroon sa barangay Limugmug. Dili na. Unsa sa barangay Limugmog. Barangay Limugmog. Purok Bugwak. Nadamis barangay Limugmog. Purok Bugwak. Sir, sir. Thank you, ma'am. Dili na ta, sir. Ngao na ta. Plato. Dili naman guta magsalo ta na. Sige. Balik. Oo di ay. Ala, init pang Mo man giingon na budol fight kay dili ta magsalo ta na. Mga bay. Ngaon. Kita ko Nay, Ay pagpapla. nay saging dito dagko. Aha. Agto ray.
Nailuyang mo nang diyan. Mga bay. Okay, baw. Ang bidara. Nganta. Ubay gid mi. 5 ka pamilyahan gid mi. Brad, ngiti butong usa brad kay. Naglisod biya siya gawin. Ngiti. Ay, alay dire. Nagpalain man siya. Brad, dool dito kay kahoy ra gigakos brad. Tiya. Ari tiya. Mo ni gingon nga salot ang tanan. Mama. Nalo para kamot. Jin. Hello, ana mo? Napipikin ko kuya. Manala na masinaw na to ning lamisa ha. Hindi mo na, kundi masinaw. May undang ngayon. Rapat. Gisabawan man ako inununa ng kanon god mumukuha na dyan. Nagbungo mo? Gutuman ako akong amigo eh. Ngala mi nang ito. Ikaw ton, okay na ka ton. Bungol ka. Hi, oy. Shout out lang. Shout out dahil kang Sir Alan ha. Sir, salamat kayo sa pagpadayon nimo sa amo adire bisag wa mi nimo imbitara. Inaot nga di gyud ka mapula na mo imbitar diri no. Sir, salamat kayo sa plato lami kay yung plato ari sir. Organic. Organic gani. Ingalik ka. Gina organic sa dinaan organic. Ay, naton unsa nilayas. Naapino kayo? May totoo luto. Ang saging nga, busok ayo. May sunod na to. At ang buka na ganyan pagpalit na ko. Buing. Pagkaluto nga. Di kaya, luto nga mas baking powder. Ibumbahan to Ibumbahan mo, dagay, Pagpaduong baking ka pa, powder. ibumbahan. Bay, tanawa ninyo ang saging, bay. Labaw pa sa tiguang na miyahok, bay. Tambo kay ni ganiya. Mura gi-injection na ni baking powder, pagkaluto niyo sa baking powder. Mo ni na miyahok na siya. Rap. Tawa tiya. Babaw. Tug lagi babaw. Lamig ko ang ano? Ano ba? Tangay. Kaon na mo mga anak. May pasayan diri oh. Well, pasadyan ko. Pasayan mga bay, kakaon na gyud og lawas mga bay. Nagpaluya man siya. Maulam. Ari mama. Agno na at manok. Inunan mo diha. Di ay kamuti. Na mga peso ito. Bago bagid ning ani. Ang kamuti labok ayo. Nagbuan pa man siya ngan ano, TikTok. Si tiya way ka taon. Ayun. Ang lawas nipis kayo. Ibag niyo ani. Asa? Yap! Ito siya pa, murag na ka pa nag-iya sa iyong balay, murag natuhog sa taas. Bakit? Juras ta. Sa hagdanan. Una. Yung taon? Nay, Ako yung kusuko di, ang parang pasayan ba lain lagi lamig. bugay na mga gina, nangiton na mga gina. Ay na taon, ana, di na pwede sa mga piugon. Tukang tuntun. Di pwede sa mga piugon. Nga magulo, itong nyo. Bugay na krisel. Wala man tayan. Kanilang panumuha. Saging nga, tambok kayo, inununan. Kani Shanghai. Mangga, sausaw din sa dinamos. Mang. Yan sa dinamos din.
May kutsara? Man. Ilang. Tira na ay waduwat. Nga ang ganyan niya. Ano na? Awa na ba yung silindira? Daghan niya kayo ni. Kaon pa yan. Bali na ni mo? Ito isda. Kani pork chop niya. Oh, pork chop. Buta lang yan. Kani ba pork chop na? Ah, halang lagi gihapon to. Bisa buhay sila. Ha? Daw sili galang halang daw sili. Uy, Siling demonyo. naka. Kaman. Ah, magdata na. Siling demonyo ba? Hindi demonyo din na. Ah, halang na ba ka na? Mga bay na malay, may diri mga bay. Muna ni ang among handa. Wa man diri ang bride ba? Groom raman. Pagdali na day, dara diri ang beer, oh. Okay, kaya mo yung mga tao nga, pero hubog na kayo to. Ikaw ba yung kaamong na ko? Tula ko sa katagay, tumba ko. Hurot na gulapo. Nagpaisa na. Yung lingog pang isa. Yung katagay ko lang. Isa nagpalit og kulapo duha. Anak kita. Di ba siya? Di na ko. Barag. Uy. Nahurot na yung sobra deh. Kaya sa kabutilo, di eh. Bayot. Aksyon lagana eh. Gawa ko na dito. Angat, bayita. Pagdakol. Ano ibawaan mo mo? Unsa may timailan ana de? Ay, Umutok og demonyo na. Ang mukhaw na magdemonyo. ha? Ay, pakan na ko ana kay may hinaas kong tapad. Magmunyuhan gini. Ah, kan palayo eh. Hadlok. Ah, tanaw na to. Hadlok. Ah, lagi tanaw na to. Naunta ninyo. Muna ipiyo di mo niyo? Uy, sungay lagi. No. Kau gana propio? Ilaw gani ma. Hadlok kay tanong. Sili nga. Halang. Normal ra. Mangga mo dia. Oh! Kami ay kay hamag ani. Kaon di. Napa biya ito balay. Ganun sila. Unsa yung pamahaw gali natin? Unsa yung pamahaw? Ah, kami? Pamahaw mo gali. Wa minamahoy. Ah, siyawan yung pam... Ay, di na musiko na ko. Uy, yan musiko. Ah, dili. Abi na mo kay muhang order. Ihato sa inyuhan, dala-dala na mo diri oh. Kaon. Pulos Wa. ka gutom. Wala man hulog kay na. Wala na Nami bawon sobra. Na Ka na matunaw na. wala ra. Rutay kita, rutay ha. Tabok nga. Ano, alas ihatod. Wala man. Ay mo ara. Dugay kami nakasakal. Pero nagiging mo gud. Patod mi sa bagdos. Ang sana? Ay babagdos mo? Niingon ka mo na ako kaila dito nga ng isda. Dito mi nangumpra. Kami, ninunan, sana tito. Napa dito sa bawongan. Si mama may nag-ingon na mo. Babag dos. Nata ko yung dito sa babagdos. Hindi ro ng isda. Dahil na pa asin naman. Wala ba? Ang 5 na mata na mo natulog ko na alas 3:20. 5 na mata na ko. Ano din? Damay, duha ka wasto. Napay, si pamukaw, nag-alarm ka. Di siya ato na kami kado. Ikaw katong diya! Ay, apil-apil. Tihilot na mga gabi. Bang, Okay. hapla. Gubog. Di, ang limot na. Ano yung tambang? Ikaw man, tagay ng club. Di ka doon, limot. Bubukal. Diya kayo. Sana hindi ko na siya. Daghan ganun ka na ba? Sa kabag.
Gutom Brad, mamita. Hindi mamita ako Brad. Ano mo? Dalian ni magluod eh. Umalay, may manghugas. Balik niya ko. Ikaw maghugas. Mawahe. Dumi no? Bay, saging mo dia mga bay. Ya. Di apay kamuti oh. Nya susus ginamos sa tang dami ah. Ang ani nga saging ini ani bitaw mo ni tamis kayo kung ano ani. Ang dagang alom ba? Ina siya lami kay na siya kanang dagang alom. Kanang dagang alom lami kay na siya. Basta dagang alom lami gina siya. Kaya saging dagag alom lami. Oh. Oh, Tao nga daghang alom. mo kaya siya, mo na siya Lami saging. gapon. Oh, Allah. Ano niya? na siya. Hindang na lang ko eh. Dali na naman Paano mo nasabi? Wala mi nang ngay alom, wala mi. Balik diri. Maluod. Maluod man dayon. Katal! Asa mo? Kinsa? Ba, nagkuha sa mga piso. Ano ba ikan mo? Ganyan. Pili lang mo da tagsa tagako ng pagsagot. Dili na Bisaya, Leno? Dili na Bisaya, Leno? Dapat ni mo ako makadala dito. Dili na Bisaya, ti. Ha, anong Bisaya? Kaya nga manok mga bay. Pili lang mo. Kasang manok, yung nakita ko dalaw. Nakita mo na dalaw. Manok. Ato ituyo. Wow, gusto. Para nagbugno na. Adlaw mo na ko ano kantong sa karton. Pag adlaw mo na. Atrasa mo be. Nya pagkauman. Manatukaw na yung mga sweets no. Tubig. Tubig aro, ganun. Madako ni mo glawas, di ka maka tumba ng galon. Malabo. Dakpan. Dakpan ako na. Balon lang ko. Balon. May labas siya ma'am. Ang dagan mo sa itlog. Kung mamatay lagi, mahinom siya ma'am. Mamatay kita ma'am. Kuman natukaon mga bay natin mga sweets diri. Aha. Ni mga unta. Mo na po neto i-display sa lamisa. Kaya pa mga bayo. Pili lang mo dia. Ay, mo ma'am. Ah, kana ma'am, lami kina siya ma'am. Mo sir. Kasi Hindi na ko abang. nalang ko naman kasi kuan ani. Ratag sili. Ano man mo ako? Di ko man. Awal mata di mo tamang mo. Bukado? Oh, lami kay na. Patungag sentral. Mas manangawat mo ko dito sa mo. Nama dito dito. Isda ba prito? Ang utan apa dito? Ano mapanos to? Wala na dili ni mana? Dili. Ako yuti niya. Ako na din na ibilin sa buhos pero dili mapanos. Wajabi bay.
Bay murag nang lakaw na sila tanan bay ako na lay nahabilin. Sa ikaw na pagay ko. Nga ang magahira ba mo bang manghuga? Ikaw man na ulay. Ikaw, hugas. Oh, mama. Asa na hugas, na? Dara bay, humagkaon bay. Lumbaanay ka og siling demonyo. Yari be. Pilay price, Yari pilay be. price. Dokon be. Pilay price. Be. Pilay price. Pilay price. Pilay price. Price? Usa ka buwan sweldo? 1,000 daw ang price. Duha ka siling demonyo. Tag 500 ang usa. Ramayab. Ito. Nya hantod ra ba sunod Siya si mo yung Mana? matag og price. Dapat ikaw matag price. Nya hantod ra ba sunod si Mana ang kuan ang kahang. Kahang? Kaya mawa. Lagi, dugay kayo. Mo man gamit na samyang. Ikaw ang manok padlong dire pasulod. Ano tag na ituba diri mapalit ba nga suka gani. Tangan ana. Tangan ani. Kaya sila Mana nya. Mga dia kay mga sulot na dapat. Sugot ra man ni tabay. Tabay diri inom ko. Ay tabay diri Brad. Kuan ra. Na sandayong. Aka na. Dami sa ganyan. Subay sa kawayan bang tubig ba? Anak din ka dito sa kawayan. Nighangal ni mo na day ka ihis babaw. Matay ng saon na lang no. Makadakop kay kumanog ron na. Daog kitanglad ani ron. Nap, gawa manok para padulong dire pasulod kay mosulod ko dire. Umadakpan. Gawa manok padulong dire mosulod ko. Ya big discount yo. Manakop gid ig manok. Nanangid na mo sa iya. Wa din tagiya. Sir Alan, pwede magdami kada usa tulok ka buok manok. Okay ra Sir Alan. I love you man. No? Ano mo na? Kasi alam, ingon na ay na magbalik di ay. Sir Alan, bisag usag tunga lang mi kada usa. Usag putol. Kato ako ikatari. Igtatari ang usa Sir Alan, igtatari nimo ang iyang gitipingan no. Ina katong bunguton. Mo'y pinaka-king nila. Di mo to pwede kay king man to. Maato ko taas mo do basta. Wala gid yung isod sa sakyanan nyo. Dito ra kay basi muwan daw. Hadlok mo? Ngayon to dai mo siraw. Ha? Oh, dito mi siraw kay mo biya tin na mo ang post ba ya? Nagtuo mo ni ato ni. Gisunod gid ito ninyong nakabutang. Isunod to lang mo. Wala sila na ing nilagay nga strawberry ta sunod. Kuya, busog biya ka ha. Ay kalimot. Mo mo ibaw asa mo ya. Isubay na lang Kaya niya to. gaanan niya danlog ba. Way signal. Tumason kayo. Bando na dugay kay magbabog sa diri farm. Oh, dito mi siraw oy nya ginawas mo ginis kamoy kay wala ka bakingan ba. Butang iro din. Wala to bantay dire. Wala magut lagi. Ako kay manok siya mo magukod. Wala gid na magut na to. Kaila siya na to dayon. Ito na iro no, kaila man dayon na to. Itlog. Yeah. Hasa na ko bundog. Suicide. Ano ba awan ni lagan? Siya ganyan ang sini. Charo din mo. 200 na. Ha? Uy, mahal na sili rin. Mahal ang sili dito ro. Bad leli ay patag din gamay sa kamera ba. Magtanom. Magtanom ko ani. Ang buko-buko na kita. Ano gid disco na to diri? Ilog na kung dahon. Oh, may ibang ginam. Uy, Tagyan mo kabayo. Oh. Hindi na mo sa kabayo mo inayabog.
Lah. Look, sobrang gay wakwak. Nah, mabuot mo kas driver nga ugma pa man uli. Unsa mo kasi nilog mo ka. Hindi na takadlaan manguli Angel. Wala, unsa wala eh. Aslum dili, ingon. Unsa? Pinuwas ginamos no? Wala na taba. Baklay. Diyan. Ay, diyan. Indot kayo. Magdo mga lagahan man ta. Ilaw na ang bitis ng ka. Sa taasa po kayo. Ay bunga. Isikay pagkakat. Wala pa, gagmay pang uban. Ay dagko. Lingod yun. Nga maupay pagpamungan niya rin. Ay, ito lang kat ako kay ma'am niya. Tanaw ng agoy. Kuya mo tag matagak taan eh. Pang. Taas kay balawm kay ang yang kuan. Nita. Nabukog na lang. Wala na nabilin. Nga pa man din sa. Ano lang? Ito nga iyuhan din. Ang kala may lamig sa ikaw. Ano utay? Pero yung lagi ako sa ito. Dako po din. Ano utay? Buki, ubos man ito eh. Sa kami mabaw. Mananggot guri ko po ani. Ma'am, naikuan ito eh. Tuba. Mananggot sila ano. Dami ana ay kanang Ma'am, may tuba dito eh. kanang gikan gid sa kuan ba? Napas sa lubi. Ano kimo? Iyan mo. Kana may lami. Paon na lang na. Lami ka na sa paon. Ha? Ay, isang gutan na nila ba? Pero yung nga, pero yung Amay sanggot dia. Aw. Kaya, kang lubi ay, nakita ba yun nga, nakita. Unsa di ka? Alas 12. Pag nalibat. Hapit ang stress. Nga nagabinaan ka ani ron wala tay tuon strawberry na lang ito strawberry. Kapit pa ta dito video gamay ba? Oh. Andam daw siya ka ng fruit ice cream. Strawberry man. Kabalik mo mama, andaman ko ang fruit ice cream. Kurog sila ni Bulldog, oh. Nakurog di sila ni. Luib ni uban. Bago ni ng anak ba, no? Saan na dyan nagpa-challenge ka diya? Oh, basigot mo ba mo sige. Idol ra mo diri. Ini na tiyan ay mangga. Kunin ang kuwang nun yung kuwan, panitulo. Bagring na. Bagring na. Isa to. Ma'am ay. Bagring man. Ano naman yan? Ikaw to? Wala naman. Ito na pag nanuman. Sabi siya anak ko. Kung siya kadungog. Oh. Giselle, mukuyog pa to. Ulit kayo siya panguha naman. Ma, Giselle ba, nikuyog pa to. Ulit kayo ito panguhag siling mo niyo. May ko sili ha. mama. Di na ba na, labaw pa ba na siling nga normal? Narikod na naman na. Ji, kuya, pangay ko sili hatag papa. Kau. Ganahan si anak. Man. Kita naman ko anak good. Manok. Ha? Manok. May kuan. Ang bunga bayabas. Ano? Oh, sila?
Nice, kuha na yun. Ay, haya, ginabuhi pare. Oh, lindot kag katri lagi dia. Umukot na na. Talang. Taladang. Bay, human dito ka, mangigda to sa katri, tagsa, tagtraw ng usan, tuog na. So, yung mga katri dito, nga to style. Mang, kanang, lubi ba nga nag-ana, oh? Dahigda, dahigda. Muna yung tinapulan yan. Uy, bisilad ah, madali mo di ay. Huwag kasoy pamuha yung mangga. Ma'am, huwag kasoy pamuha yung mangga. Huwag spirit. Tanawa. Ugasan na to, dridaan. Ito na, yung kapoy ni kay tayo. Naimong nagyabong ginamit. May tubig diri. Isang dala tagtubig. Ah, mo ba? Di kay tinginit ba ya di kasaka. 8 months din. Ah. Ala. Ingana. Tarong muna, tarong. Ingana yan na niya. Si, yes ba? Si. Ilangan ba kaya kita yun nang. Pwede yaga-yagaon yung ikanda ko. Ngam naman, hindi na mo kuhan. Ingana. Napi ang Labay at ikaday. mga bay, nanghipos ko. Hipos ko, makinaan di sa ilawom na misa. Kung higala nga buotag, hingitan ko, ingog, itlog, kadak Naigputawang katingog. Uy, nasusos ginamos Wala ba? na isod. Yung baba kay napo ko ilain isod. Ihansa. I-off sa naman video bay ha kay parental guidance na ni bay. Parental guidance na sunod ani kay. Di na ninyo matik ang sunod kay. Magkinamrasay naman mi ani. Bitaw din ni nindot kang kinabuhi sa bukid. Oh. Bugawi. Narang nabilin sa mong budol fight, gamay na lang kayo. Che! Padali dia bay kay manako patag manok bay. Mangukod mig manok rum. Diga. Wala ka belum diskarte. Abrian to ba mao? Ato mao. Nako dagha kay manok. Sir Alan, nakop sa mi ha. Pila ka buk imo ha, tulo? Imo ha sir, pila imo gusto? Dua. Nangid na ko Sir Alan, isugot naman siya. Duha imo? Imo kuya pila. 5 na Sir Alan, imo? Matay 11 Sir Alan. Mauli gid ka dire, palot na ni imong bukid. Tuwa daghan dito. O dili na ako cancel lang manok baka la ako. Cancel na manok sir, baka na lang sir. Baka. Aha ni mo ikarga, ma'am. Maya ko sakyan. Agi ko sa Central Highway. Ako lang tiksan si mo, pasukat ko. Ma'am, kung sa baka ka mo sakay, ma'am. Kung sa kabuan yung biyahe ni mo, aya kabot. Siguro sa kabuan. Aya kabot karkar, ma'am. Inguna na, porma ni mo, ma'am. Nakapila kag, pila kay sapatos ni mo, ma'am. Magsakay kag baka, ma'am. Hinundumi, unsa? Anaan pag Hinundumi, unsa gani nang lugar diha? Barangay, Wakwak. Barangay, Buglana. Oh, Masumaw na ba kung abot ninyo? apila haplas ang baka. Mabilin nun niya. May, apilo na ko haplas ang baka. Dili na siya baka. Agila na. Kay og ikaw ray mga haplas, ang baka may importante nimo. Apilag haplas. Nindot kay view mga bay na ay daghang manok dito. Bay, ari god. Oh. Katya, oh. Oh, dara dali. Paborito ning katya. Dali siya.
Di na mahurot. Hala, nagbut-but ang di tagiya. Dadi siya, dadi. Diri ko magkaon punuan mangga. Dako kayo mangga. Ang usa, makig-uli ng usaw. What's up, mama? Ang baka o tuti. Tuti. Pa, tigway sa. Tuwa sila to daghan, oh. Ta mga manok ni mo, sir, oh. Anong ganahan naman ka muli? Jill, hadlok sa atuwak-wak. Hala, nasuso na mas ginamos niya ako sprinkle, oy. Tuwa na. Hilom dia, day. Na may sakyanan, day. Daghan kita. 30, ina. Kana, nanakop na, sir, oh. Hala, dakpan, te, lagay. Nabuyan. Ako tagpunita sa kanya. Katura kuya, otro, piang na to. Ha? Piangan na to, kay nahawiran ni mo tiil. Ikaw. Piangan na ito, gukda. Mauna, mauna. Matay, mga idlas, manok, diri, lisod man. Ikaw ng basket na yun dyan, ah. Ay, di na pwede kuya, singot kayo. Mama, manok pa kain, ma. Ha? Oh. Asa? Tara, manok ni mo sir, oh, daghan. Naunsa man taong kapag duyan sa Jill, duyan. Duyan. Na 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 nan. Na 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 nan. Na nan na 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 nan. Duyan sa dito. Uli unya pamanggod. Ito sa videohan ang kuan. Manok ni Sir Alan. Alam, mama, ba't yung nga doon lang kaya, mama? Kuya, balabi kuya ha. Dapat sirap. Ang mga manok ni mo sir, oh. Nalagi bayabas. Sa mo gikag bayabas. Hatag pun mo. Nadagan? Oo, gay ko bi. Di muli. Buing, may mag-ako'y driver na. Gay tabi. Katugak ko. Jin, oh, Jen, di manghatag, Jin, oh. Kanang dako ba, katong ganiya ba? Kaitan. Ra mga manok ni mo, Sir Alan, oh. Dako dami, taglima daw, kada usa ka tawo. Nangid namin, sugot na siya. Nagana gid ani, oh. Ngano man na nagbana mga nga sayo hapon pa man di kadlawon ba mo pagsaba? Ang biday. Na day lami lagi na day. Away ni mama, ako di driver na. Daghang salamat, dinhi nami kutob.